Morning mga kababard. Doon ako nakatunan guys sa kinabuhi. Isa kung saan din nato pagbinutan ba sa atong kinabuhi. Nya doon na po'y tao nga nabuhi sa pagpangimantay. Tapi ikaw, bisa kung sa kamaayo ni mo, hugaw yan bukas pananaw nila. Akong tambag ana guys, ayaw na silang bata. Himuan na sila inspirasyon kay kasuyaan na ika. Aron mas mabutan pa ka sa imong kinabuhi. Padayon lang guys. Ayan sila kang bata. Padayon lang, aron mo lang pus ka. Kaysa finish line, doon na kay garantiya nga makuha